Hello guys, mayong hapon no. Kariton guy. Balik na sad ta kay murag di na maayo no. Ang nakita na to sa atong mga palibot. Dayon mo ni pamalandungan lang ako. I think it is for us now to kanang pukaw na to ba no. Pukaw na to ato ang katilingban. Kay di ba lately lang ato ang mga matawag nga mga representatives ha? Representatives sa mga representatives sila untay tingog sa mga katawhan, pero karon ang nahitabo ang mga katawhan gihimo nga blind. Di ba, they're making decisions without consulting, di ba, ug nakalimtan nila kung nganong naa sila diha, di ba, ug di na maayo di na maayo kaning usahay gali nga they keep on making mistakes, they keep on making kanang tan-aw nila nga kitang mga tao wa na natay pakabana, di ba, murag nahimo na nga norms ba no, they keep on doing dili na ingon nga kanay galing sa ilahang mandate ba nganong naa sila diha. Ug mao na karon paduna man sa eleksyon, ang importante guys, abi nimo nakita nato daghan may daghan mga tingog ng karon no, pero wa gyapon di matarog ni mga tawhana, lisod kayo. Hasta siguro ni-involve na nga to ang mga kaparian, di ba? To remind us mga taxpayers, mga taxpayers, itang mga magbubuwis ba nga dapat unta ang atoang mga buwis dapat unta mahapak sa serbisyo, di mahapak sa kaugalingon nilang mga interest. O kita karon mo na importante is magpakabana ta no, murag di na maayo mo nang karon bisag pilara man atong tingog sa katalingban, ang importante guys mo na mubalik ta, di ba, mubalik ta. Importante karon di na ta magpakabuta no, unahuna nila, di ba, adto-adtos mga lugar, di ba, kunuhay, di ba, naa kuno sila'y malasakit, naa sila'y mga pakibana natong mga pobre, pero iga-eleksyon wala gay nangutana unsa man kaning si Sara karon unsa man ato aning i-impeach, og naka daot guys kay kani pa sila mga tawhanag no, they're very proud no, gigamit pa nila ang pangalan ni Sara di ay, gigamit lang di ay no, gigamit lang aning mga matawag na tong hudas sa katalingban, ug daghan kayo di no, kung kinsa tong nipirma dito sus daghan kayo mga kaugalingon ako nga mga paisano, kaugalingon ako nga mga subuanon, di ba, sa una gihasol-hasol lang nila si Sara, gihasol-hasol lang nila, gihimo lang nilang taming ba no, gihimo nilang taming kung unsa kalig-on kuno hay ang ilahang pagserbisyo sa natong mga katawhan,
Di ba? Isa-isa pa sa mga kamot. Wow! Sara na ato pa naapay mga nakita ning mga politiko katong ni sign. Pero mao na ambot lang ug ngano, di ba? Ug asa gikan, no? Kay kanang mga panghunahuna di naman na. Di naman as Ginoo siguro. Tanawa lang gud ang atong katilingban karon. Mobase lang ta sa amo sa Cebu. Di ba? Balik ng mga droga. Di ba? Worst scenario pa, worst case pa jud is anak o inahan. Mura lang nagluba og kuan ba? Baka ba? Wa jud na nakit-as mga congressman. Padayonon jud ilang mao man kay ilang mandato ka protektaan ilang ano nato ato ang katilingban. Pero unsa man kanang ilahang pag-impeach si Sara, would it help? Di ba? Sa atong government, would it help sa ato ang katilingban? That is only to prove ng ato ang gobyerno karon kung bisag kinsa nila naa sa gahom, di ba? Naa na nila, mabuhat na nila tanan, no? Og dili na sukuhay na sila sa mandato nga ilahang gipanumpaan gali. Kita balik na sa ta. Before the Duterte, balik na sa ta nga time. Padayong pangawkaw sa gobyerno. Padayon left and right. Wala may mukuan nila. Ng ano man, naaman nila. Mura na tag martial law ani day. Kay tanang tao nakabenepisyo. Dili tanang tao nga pareha nato ba og sitwasyon. Tanang tao nga kita tungod nato napunta sila diha ang ilang posisyon, sila mo'y nakabenepisyo. Looy kayo, no? Looy kayo. Looy kayo ato ang katilingban. Kita ang mga pobre, salig lang ta sa ayuda. Na yung mga papremyo, na yung mga panghatag-hatag kwarta, asam nag-ikan. Gikan na sa ilang bulsa. Kadungog baka gikas bulsa. Gikas bulsa, pero ang bulsa asa ginikanan, atuan ng sakripisyo tungod sa ato ang mga buwis, tungod sa ato ang mga tax, tungod sa pagpalit na tog bugas na ay valued added tax ana niya, na i-tax ana niya kung kita contributor ta. So maunang kung manghatag na sila, di ta magpasalamat kay ato nang hinaguan. Gigamit nila nga taming. Pariharas na hitabo ni Sara karon. Di ba? Na ba due process ana niya? Tanawa ko nung kagalingon nato. Di ba? Kung magpabili lang tang butag bungol, na ba due process ana niya? Pila ka months pangampanya, pila ka months nga preparation. Sakto tong gisulti ni Juan, ni Padre Siano ba? Pila ka months preparation, pila ka months. Di ba? Naghinahminan ba ta? Kinsa ato ang manok, kinsa atong kandidato? Ug naa pa ning kampo nila, nilang BBM, nabuta lang jud si Sara.
Maulan na ko ano. Di ba? Nadala lang siya mura siya kanang sa Garden of Eden gali. Nga may kay pagkasulti sa kuan ba? May kay pagkasulti sa bitin. Ug mauna nituo sad si Sarah taon. Kaya ang intensyon lang niya mapadayon unsay maayong proyekto sa iyang amahan. Di ba? Iyang unahuna, iyang kasing-kasing para taon sa mga kabus. Papariha nato, no? Ordinaryo lang ba? Way tingog, no? Sa ato ang katilingban. Pero ang resulta karon o nasukwahi. Nganong maunay nahitabo ni Sarah, maunay mahitabo kung ikaw against, kung ikaw dili taon mahiuyon sa ilahang pamalakad, sa ilahang pang gobyerno, aw number 1 jud kang puntarya. Kay kung nahitabo pa, di ba? Kung makita nato kung si Sarah siguro naguyon-uyon lang ni siya sa unsay gusto, no? Sa kadaghanan nga gusto nila busugon ang ilahang bulsa, busugon nila ilahang mga bisyo, busugon nila ang ilahang mga lawasnon nga mga pinginahanglan. Uy, si Sarah di na maingon nga ma-impeach eh. Una-huna natong ma-impeach na siya. Dili eh. Ma-impeach na siya kay ngano sukwahi, no? Ang ihang baruganan. Na stand siya nga di naman ni mao, no? Di naman ni mao ang pangandoy sa ato ang katilingban. Di naman ni mao ang gipanumpaan sa iyang amahan taon nga pagserbisyo natong mga kabos, natong mga ordinaryo taon nga Pilipino. Og mauna, for how many months, for how many abutan pa siguro tuig preparation. Kay kung nahitabo pang nidagan si Sarah as president, wa bisa mudagan sa ning si BBM, tikangkang. Tanawa lang sa survey god. Di ba? Pero ang ato ang mga congressman, ato ang mga mayor, ato ang ubang mga opisyal diha, gidala lang ang pangalan ni Sarah, no? Ug diha nato na pamatud-an sa amo sa South. Sakita tan-awon no? Lami kay ilang mga istorya ba? Di ba? Katong pagkahitabo nga bagyo sa amoa sa Cebu. Di ba? Wa yun nila hunaa. O siguro natulog lang sila during the bagyo that time. Na ang primero tang politikong ni adto is kinsa? Si Presidente Duterte. Mal sa Argao man siguro to o sa Oslo ba? Di ba? Ihatag siya ayuda, dili ayuda nga kanang papariha karon na makita nato, no? Napay pangalan, wala ayuda jud. Financial, pagkaon, construction. Ug mao nay mandato unta siya nga amahan. Nilupad siya the next day. Adto pa to siya. Inayawan ba to? Mao nay sakto nga amahan sa ato ang nasod. Naipakabana ba? Kay kung ikaw wala ka, nasunugan ka, ikaw nabagyuhan ka, hurot yung balay,
Wa kay madangpanan, wa kay maadtuan. At least ba na makita ba na leader gali nga makapahupay sa imuhang kinauyukan nimo nga mga pagbati ba sa imong mga kasakit. Di lang ika na sakit, siguro ang pamilya nimo, mga anak nimo. Ug mao nay grasya, no? Mao nay grasya sa Ginoo nga makita tag tawo man yun anak. Wala tayo nakita sa kasaysayan, wala yung taon. Si President Duterte lang. Mao nay nakalimtan, no, sa mga tawo nga atong gipambutang diha. For how many months? Nagpaabot pa ta since the time nga na paghuman sa election. Kinsa kay mo daog. Pero ang resulta, abi ni mo unsa? One day lang. One day botisyon nila. Impeach si Sara. Impeach na si Sara. Nag-timing pa yun nila, di ba? Mausay paghuman sa ilang mga sesyon, mo resume na sila kanusa. Pero di na lang ta mo kuan nila, no? Kaning di na lang ta mo tunglo ano yung mga tawhan na, di ba? Kung mao na ilang kalipay, padayuno na to, no? Kay maabot ng panahon kani mga tawhana maghigda, no, sa kama, di ba? Magsulob og kanang hospital gown. Diha siguro nila ma-realize, di ba? Ang ilang mga panaad, diha nila ma-realize, diha nila makita na ma-congressman ka, ma-mayor ka, ordinaryo ra jud ay. Kung kitang tanan mga sakit, og kibaw sila, og ma-realize sila na asa jud atong padulngan. Di na lang ta guys. Di na lang ta mutunglo. Ano? Makasa lang ta. Kung kibaw man ta guys na ang Ginoo wa man gyud na, no? 24/7 na siya. All knowing na siya. Omniscient na siya. Omnipotent na siya. Maabot ra yung panahon, di ba? Ug sa uban nga wa ni perma, pasalamat, no? Pasalamat bisag ako siguro layo, no? Diha sa Pilipinas, pasalamat ko. Labi na sa katong wa taw na sign ba nga ma-impeach si Sara ba? Na mga kaubanan ako mga Subuanon, at least limpyo ilang konsensya. Ngano man kana mga tao nga ni sign diha wa nay in exchange of favor, in exchange of interest, mo na lay pangutana nako nila. Ang pangutana sa nako nila, bisag maangkon na ninyo, di gapon, di ba? Di gapon mo kontento sa inyong kalipay. Kaya abi nimo guys, ang kalipay gasa nas Ginoo, no? Unsa may gasa sa yawa na kalipay, mao na material ng mga butang, di ba?
lawas nun nga panginahanglan, pero kita nga ordinaryong katilingban, ordinaryong mululupyo, kinahanglan sad, no? Mo voice out ta, no? Mo voice out ta, not to condemn them, but you know, we fight kung unsa joy para nato, no? Kay kanang ilang gipanghatag, no, di man nagikan nila, gikan man na nato, and that is what we are fighting for. Kanang pagpalit na to bisag mantika lang, na anak kay tax anak niya, contribute na kas gobyerno, bisan lag snowbird siguro, bisan lag white rabbit, and you be proud of it. Okay, palit-palit ko white rabbit, palit-palit ko og snowbird, pero abi nimo parte ko aning nakapatukod og hospital, parte ko aning nakapakuan og kanang mga roads. Dapat naabay nakita nato ana mga projects, daghang mga wa napadayon nga mga projects. Ang uban unsa, ang sa maintenance katong mga project ni President Duterte, unsaon man pagkuan na niya, pag-sustain na niya, kung dili na mabudgetan, dili lang kana, no? Kita batang mga hospital, mga bag-o nanukod karon nga kamao na primero na di taon ma-afford. Hasta siguro biogesic lisod kayong ordinaryong Pilipino eh. Karon nabalik na sa siguro ta before the time of Tatay Digong, di ba? At 2,000 mga congressman magpakilo, sa inito ni kikog ayuda pamilya nato, pamilya nimo, di ba? Nas hospital, ang hospital sad di i-release nila kundi makabayad, bisag asa na lang. Si ordinaryong Pilipino taon, bisag asa na lang taon maabot. Abot sa congressman, tagaan pila 5,000. Murag ilahang kwarta. Tarong ba na dapat unta sige tagpatukod ang mga government hospital, di ba? At least man lang na padulungan ba, kinsa may naburot og mayroon ang private hospital. Kano man wa may mga serbisyo nga maayo kaayo sa mga government hospital, kay ang tanan kasagaran is nas private hospital. Serbisyo ba in terms of mga equipment, mga ekwipo nila. Ug mao na guys, no? Gikan nato, pinaagi sa nato, no, nga mga mululupyo ba, di ta musulti kay bisag kinsa ibutang diha ang ato karon, no, kinahanglan, di ba? Ato nang pakgangon kay di man sila naa sila diha kana mga congressman, representatives god, pero nadungog ba nila ato ang tingog? Wala nila nadungog. And they're making decisions on their own. One day lang impeach na si Sara. Pila ka months na kampanya, gigamit pa nila si Sara,
pila ka months, pila ka days paabot tas bulit sa Baluta Town. 1 day impeach na. Uy. Sige guys ha, kana lang usa, okay? O thank you for tuning in. Kariton guy, hinaoton ta ko nga natas maing lawas ha. And it's weekend, don't forget, di ba? Gahina na to ang Ginoo pag-ampo taon. Iampo na tong nato taon. Ang nasod na to, iampo na to, labi na mga pobre. Iampo sa dato taon nga buligan paggrasya kinsa tong angayan na mulid sa country nato. Okay, ngaon ta guys. Nagbaon ko kuan chorizo kaning ron. Chorizo lang. Okay ha? Ang pisa kanunay. Itsa ko. Di ka trabaho ko. Dayon break.